Suwata ka na o ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayang adlaw kaniyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilaban na kaninyo doktor ni Obra ug attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Carlo. 18 years old, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga bag-o lang nakong hibaw-an nga naa ko ani. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang desisyon kung muundang og eskwela. Ingon niini ang mga panghitabo. Maundag kag eskwela? O lagi ma. Bisan mo kahit tagod. Mas mayon na makatabon niyo ni Papa sa mga gastuhan din sa bahay. Nya, mas trabaho ang sudlan. Ay, makasuod naman ko trabaho kay 18 na baya ko. Ay, hanugon kay nakoy. Mas mayo na lang unta to ba bisag makahuman ka og senior high. Lagi ma. Ano gundid kaayo. Pero dili pa man gud nato kaya. Mao dili na sa nato pugson. Total, dili man bitaw na mudagan ang eskwelahan. Nala, sige nak. Pero, wa baya ka na mo obligahang papa ni mo ani ha? Umaw eh. Ako mo sige ng kagustuhan nga makatabang ko sa atong kalisod. Salamat na kung mao. Okay na ka mag-construction worker? Kaya kung inon ako amo. O bay, way problema na ako. Kaya-kaya na ako bay. Nala, sige. Ako inon ako amo ha. Sige bay, salamat kayo ha. Okay na ka bay? Oh, okay naman bay. Kuwang pa lang siguro ko sa anad. Grabe mo kayo ang abog. Oo. Tunal na nga. Yan na magina. Sa una bitaw, anak masag ko. Oh, Sige sa kubo. Sa Mao bago ba? pa ko. Oo. Madugay, mga nadaka na bay. Lagi. Tud. Saman, nakay lighter ya. Ha? Oh, wa ba eh? Sama ni mo. Manigarilyo. Wala ko madang akong lighter good. Pamagin akong buhaton basta break. Tawa ko din ni ba eh? Di mo ko man nag-grill yun. Aw, mo ba? Sige. Banghum lang yung soban na ang kauban. Sige bay. Ato tatapok nila na. Nga sila dito, ninigarilyo. Tana. Sige bay. Din man kagikan. Kada alas 7 naman lagi kang perming mauli. Di ba alas 5 raman ako to imong trabaho? Ay, nagpasingot ko mo eh. Ay, naghuman akong trabaho. Naritso kog duwa og basket para pasingot ba? Maodi ay. Unya naugha na kagsingot niya sa imong buko-buko ron. Ay, wa mo eh. Extra t-shirt ko na akong sulob karon. Lagi. Basin beg abusado na kay kasi mong lawas dong. Ay, yun na. Unsay sudan ma? Nagluto kog utan diha. Sige na, kaon na. Yes! Utang! Kinita! Kaya pa ba? Naparabada ka mga sako nga alsahonon. Sako simento. Kaya pa? Kaya pa rin ba eh? Sige, paspasan tani para mahumanda yun. Sige. Nga naman eh. Hanga ka man bisag naghigdar ako. Sa kakapor tingalin na sa mong trabaho ganiha sa construction site. Tadaulan na nina ako. Basin, mawara ni.
Recorded by X Thunder Gaming. Physically active man unta ko. Og so sa taan, wag mas. Tasad ni kong dutlan og ganat. Pag na, naka-expert ko og ubo lang. Ako lang liwa kay sa kong pagtuo. Walang pumaanad sa abog sa construction site. Gani, kada hapon ko mag-basketball human sa akong trabaho aron lang magpasingot. Pero sa kadugayan, nahibong naman lang ko nga murag kapoy man ang akong lawas. Bisan sakto ang akong pahuway. Unya, hangakon ko bisan kong makigda lang. Pero ako lang ning gibaliwa sa pagtuo nga mawaras kadugayan. Unya, Bay, na nasa tayo laing alsahon. Mga kahoy na sab. Murag, maluya kita ni kalaki haron da. Ha? Magsaka ka na og matasagdanan. maulagi bay. Ya, okay ra nimo. Asa Ay. maga, mura makagluya ron. Wala ni bay eh. Kapil na akong lawas. Pero madara man. Pag sure dara, uy. May absent daw ta ka. Ano ko ng labor bay? Sayang pud. Oo, mausad. Hala sige. Na, ato na sugdan mentras nga. Wa pa mo saka ang kainit sa adlaw. Tara. Kapuya ini. Ito pagod sa 4th floor. Nga naman eh. Mura maglisod iginhawa. Bay. Ano ka? Bay, lisod. Lisod iginhawa bay. Ha? Unsa? Sir, sir! Si Carlo naglisod ng ginawa! Bay, bay, bay! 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 Tabang mo dali, bay! Oy! Dali, Migo! Dali! Dalog ka na mo sa ospital! Doon na kay asma. Hinungdan nga nagisod ka o ginhawa ganina. May na lang kay dali kang nadasa imong mga kauban din eh. Unsa tok? Na ako'y asthma. Oo. O kung sayo pa lang nimong gitagad ang imong sintomas, mas makontrol unta na nimo. Ang sugod taong ko magdahumdong nga. Nabaday ko aning sakita. Laksik mga unta kay ko. Doon na ko'y iresita ni mga tambal. O mao kini palita. Salamat, Dok. Way sa pa yan. Kung doon na mo'y kinahanglan, sangpit lang mo sa nurse, okay? O, Dok. Sabaan ako na ko eh. Sabi na kong mawha na ka na mo. Mabaya. Kakusgan anong imong anak. Kusgan lagi. Kunya abusado manggut ka usahay sa imong lawas. Imbis mo pahuway, magsiki ka man og duwag basket. Pero, wabay ko'y bisyo, ma, ha? Akong kasagaran manggang kanon, utan po. Dili ka sa kaliwat na anak. Unsa, ma? Kaya akong papagod, ang imong lolo ba? Pwera hisgot lang. Naamasabgot to'y asthma. Unsa? Hiligid kog utan matagkaon ako. Wasag ko'y bisyo og physically active sad ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, Dok, nganong nagka-asma man ko? Bisan wa ko'y bisyo. Og healthy man na akong mga gipang taon. Posible ka nga nasunod ni nako sa among pamilya? Kay matod ni mama, ang akong lulo kuno adunay asthma. Ikaduhang pangutana, permanente na ba ning sakita o mawa pa ni? Unsaon ako paglikay sa mga butang nga makagrabe sa akong kondisyon? Luwas ra ba gihapon kong muduwa og basketball ug mag-ehersisyo? Ikatulong nga pangutana, aduna ba'y pagkaon na kinahanglan akong likayan? Kinahanglan ba kong magpa-check up kanunay? Bisan pa man kung wa ra ko'y gipamati? Ikaupat og katapusan. Posible sad kaha nga nakuha ni nako sa construction site? Dito man gunin nagsugod sa dihang nagtrabaho ko isip construction worker. Unya grabe ang abog ug halos pirmi na akong malanghap ang mga sigarilyo sa akong mga kauban. Posible kaha nga mao ni hinungdan? Unsa kay maayo? Muundang ko as construction worker? O mapadayon lang? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carlo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran.
Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o kini sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga it is okay to say no when saying no is taking diligent ownership of your life. Namang uban nga ako di ko kay baw mingog no. Oh no. No. Okay ra naman yung kag no. Kung ang imong pag-ingon sa no na ay bugat nga meaning. No, it's not all the time nga mag yes lang ta bisag below the belt na. Na ay panahon nga mo say no gid ta kung di na ta makasabot. Okay? So ang atong magtatampo karon adlaw si Carlo 18 panuigon, single, taga Cebu City. Mayong pagpaminaw sa mga taga Cebu City. Taga San Nicolas Paris, kini ako na yung basahon ni kay Cebu City. Mga kauban ni Father Edwin Tick, sa Caritas Volunteers. Josie Lagapa, Floribic, Laurigaw, Perla Baisa, Christine Padilla, Sherry Ibarzabal, Faye Abelia, Concordia Subing, Ninita Paradero, Michi Mariha, Sherry May, Juwam Humawas. Ug niya mga taga Pilar Camotes na mga Muabog family, Borja, no, Jess Borja, Paulino, Paling, Princy ug Nazareth. Mayong pagpaminaw. Mga pinamungahan, mga kailan tos pinamungahan ug mga Alcosiba family diya sa Lantawan, San Fernando, Cebu. Mayong pagpaminaw, Ninya og si Genevieve, no? Hinaut manganta mag-usab kay nindot kay mo manganta. Regards sa Lantawan, San Fernando, Cebu. Doon ni sa Green Hills, sila ni Pitoy ug ni Jewel. Musta naman nimong mga kanding ug baka diha Pitoy dagko na. Nga ba tayo maihaw karong maabot mga adlaw. Nana ko gatubangan dining taga-Office of City Environment and Natural Resources sa City of Naga, Cebu. Magpanguluhan sa atong City Administrator diha nga Engineer Arthur Villamor, Sinro Designate. Nada si Samuel Lapot Jr., yun sa kanini Ben Lapot na. Verdel Alensonorin, Vicente Kunsi, Alpi Altornon. Mayong pagpaminaw. Mga taga-Inabanga, Bohol, mga Intal family ug Husoy family. Good day. Okay, so going back to our sender, si Carlo, no? Mahitungod manig lisod ginhawa ni problema ni Carlo, no? Hinaut makatubag ko ning mga problema, Carl. Unang pangutana, Dok, nganong nagkaasma mang kusan wala ko'y bisyo ug healthy akong pagkaon? Posible kaha nga naman ani nako sa among pamilya? Kay mato ni mama nga akong lulo kuno kay asthmatic. Kaya you're correct kay ang hinungdan man gining asthma is both genetic and environmental. Genetic meaning it runs in the family. Pareha po ni sa ubang mga klaseng mga sakit, no? It runs in the family. Environmental is kung ma-expose ta sa mga irritants or magka-infection ta, viral infection ba, pwede ka ma-asthma na. Allergens, smoke, lifestyle na to. Dietary, kaon og mga hyperallergenic ang pagkaon, mga seafoods or whatever. No? So, correct ang imong mama nga it runs in the family. But doesn't follow nga automatic sad ka nga ma-asthmatic kung imong lolo, imong lula, bakon. Pero ang posibilidad is a little bit higher kumpara sa general population. So, mao na siya ang ako ika-istorya. Ikaduhang pangutana, permanente na ning sakita o mawala pa ni? Unsaon ako paglikay sa mga buta nga makagrabe sa akong kondisyon? Luwas ra ba gihapon kung muduwa og basketball o mag-ehersesyo? Okay roy, di ko maulaw mo share nimo kuan. Carlo, nga. Ako sa una, ginumdom yun ko. Sa elementary pa ko, asthmatic ko. Asthmatic yun ko, kay naliwat po ko sa kong papa nga, ubakon po to akong papa. Asthmatic yun ko. At pagka-college na ko, nawagtang man. O bisag dili kay ko dako,
di man ko taas kayo. Di po kumubo. Sakto-sakto lang. Average height. Nga 5'6". Nga 5'6", between 5'6", 5'7" akong height. Atletiko. Kuha ko basketball, volleyball, tennis. Basta, grabe ko mo diba. So, pwede na yun. Ha? Mawa man siguro po ning nagkadako-dako na no. Pero ikaw, pila na mo dad? 18? Posible na yung magtang na ka hamtong na ganyan mo, no? Pidya pa ka, ha? Ay, kung balikon, ang mga pidya, patients, adult na ka. Kaya ang pidya patients, kay 17 years old and 364 days ko, no? Pag 18, adult na. Okay, sunod ka pangutanay, katulo. Ano na ba'y pagkaon nga kinahanglan akong likayan? Kinahanglan ba kong magpa-check up o kanunay bisan pa man kung wala ray gipamati? So wala gyud ko mo sa muduol kag usa ka pulmonologist, no? Ang mga pagkaon nga imong likayan kanang maka-trigger, no? Kanang mga hyper allergenic nga mga pagkaon ug maglikay ka sa mga sitwasyon nga naay mga pollutants or irritants. Unsa man, mga aso, abog, o karang mga naay mga infeksyon, maglikay ka niya na. Stay calm. Pwede ra kag moduol og usa ka pulmonologist, adult lamang ka adult pulmo para masagaan kag something nga maka-dilate sa imong mga muscles, rather respiratory passages, na? Kay kining asthma man god, inflammatory disease ni siya sa atong air passages nga mo constrict mo gamay ang agianan sa hangin. So ang tambala ni is something nga maka-dilate sa agianan sa hangin. Unsa man ni mga tambala? Ako may luman itong mga Britanil, itong mga unsa pa to? Salbutamol inhaler. Daghan kay na siya. Muntinlucas, mo na yung mga tambal, no? Para sa hubak. Mo stay calm lang ka na expected na nga hapit nagagihubak kung ikaw lisod ginhawa sige nag-ubo-ubo murag muhuot ang imong dughan kanang daghang mucus production nya ang imong ginanawaan kung may duman sa una murag wheezing, no? Murag nang iring bitaw nga kuan. So mao na siya, likay lang ka sa mga makapa-allergy nga mga pagkaon. Naay tambal ni siya, ha? Naay tambal. In worst scenario, ang pasyente dalhon sa ospital para mahatagag oxygen kung nagyon makaginhawa gyud, no? Pero katong mga salbutamol inhaler effective kay ito. O kanang naay a certain amount of times of pop unya hinalan mo tumano nimo ang imong doktor unsay kuanon unsay style sa paghanggap sa sud sa inhaler nya kinahanglan nga rich ka og vitamin D nga makuha nato sa silaw sa adlaw sa ubang mga pagkaon ug dili ka dehydrated nga sakto ang imong amount of water sa imong lawas nga maka-sustain ang imong vital organs functioning, na? Kaupat og katapos ang pangutana. Posible ka ha nga makuha kuni sa construction site? Yes. Construction site, siminto lang dahil nagbubuo ng siminto. Bidang abuga na inagmasag siminto hasta nang balas imasa siminto dito man gud ni nagsugod diyan nagtrabaho ko isip construction worker dito gyud, no? Unsa unya grabe ang abog ug halos pirmi na kong mahanggap ang mga sigarilyo sa akong mga kauban. Yes. Posible ka nga mao ni hinungdan. Yes, posible gyud. Unsa kay maayong muundang ko sa construction or padayon lang. Depende na sa imong nibalaan nga pangwarta, Carlo, no? Kay kung dili pod ka degree holder, di po ko mo recommend nga office work sa imong kanon, no? Hindi man ka mo qualify. So kung I do not know on sa imong educational attainment, kung construction ang imong naibalaan, ari lang tingali ka sa mga carpentry work, dili lang tong masa og simento kay abog na kayo. At least diri sa kahoy na magani gabas sa mga kahoy ang iagi sa gabas akong obserbahan lang nga kay magsigim sa kog tanaw ang mga construction dili man kayo pareha sa abog sa semento, ha? Abog man gani ang naggabas nimo sa kahoy pud dili kay siya irritant, dili kay siya isog ra kayo sa imong paginawa. So hinaut ta kasabot ka sa kong speaker nimo Carlo, sa akong balikon, di ko maulaw ni mo share nga ako sa una, hubakon ko, pero pagkakalis na ako, nawagtang man, na atletiko. Grabe kay ko mo tennis, basketball or di ko maayo kayo sa basketball. Volleyball no, arang-arang ko. Pero tennis arang-arang ko, pero uban nga mga ball games, why football? Kaya pickleball, pickleball, na pickleball ka duwa lang wala. Oh, video minus-minus mga tong panuhod karong mga panahon na. Okay, so ngadto ni Carlo, ngadto sa libuan millions sing namina sa itong programa kini nga kong suliran.
Ako si Dr. Rini Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much sa makanunayan yung paminaw sa itong mga RMN program. Taas katag-greeting din sa itong lugar. So, pamula ba, sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayo.